mo, wala pa kay plano nga nahilabtan siya. Unya nadugay niya sakay-sakay mo tong na danan nimo siya sa bukid. Mo tong imo siya dito na nimo siya nahilabtan. Pero dito na to nga time nga kuan na nimo nga lugoson nimo siya. Dito na kada una-una. So nalugos gid nimo siya. So pag human nimo lugos sa iya, wala ra nimo siya dapati o nimo saa. Ni unsa man siya. Ako nalibog ko, Prince, ha? Gilugos or nagsabot mo? Ang kaso ito nalugos ito, minor man siya. Gumikan kay minor mo nang para nimo lugos, pero para sa imong end nagsabot din mo. Sabot ni anak siya, Ihatod ang inyong sabutan niya, human nimo hilabot siya, ihatod lang kaniya. Ay hatod lang nimo siya. Kisa man po ni open up, ganyan nakadog ko, ingon ka nga, siya mo nihubos siyang short. Tinood na? Pag-abot niyo sa lugar, nihubos siya siyang short. Ikaw man daw, imo daw gihubo ang iyang short niya, i-action na nimo siya tuok niya, ingon daw ka, ay na paghahigahi, ay laghahigahi. Niya. Wala po din mo sa tiyon eh. Wala. Pero nga dito man nimo siya gidala po sa kalibunan dito. Ito lang. Wag mo siya kung Dito nimo siya gidala. May kiwa nimo siya kamuhuna na patio nimo. Pero nisukol pa siya atong time. dili, wag din sa Di nimo patyon. tikit mo punggol. Ang imo logos lagi di mo. Masubot, kumong sa dili ng punggol. Ako lang pinatuloy. Pero kay bawo baka nga tungod sa gap sa inyong edad mapriso jud ka ani, rape gini nga kaso imo ha. Pero pag kuha ninyo sa man, Pud mo dire sa atong tulumanon, atong buluhaton kung asa kita mutan-aw og mga panghitabo sa atong palibot, sa nasod o sa tibuok kalibutan, kung asa kita mohatag pud sa atong komento, mga argumento o mga opinion nga nagabase sa pulong sa Ginoo. So mao gyud usa sa pahimangno sa Ginoo no nga labi na sa mga ginikanan nga naay mga anak nga babae nga kinahanglan gid nato mamonitor kung kinsa ang ilang kuyog, unsa ilang mga ginabuhat kay lisod na kaayo ang panghitabo karon, lisod na kaayo ang panahon karon. Muna nga grabe pa gid iyang depensa nga nagsabot kuno sila nga ila tong buhaton, no? Iyahag imo gitawag nga naagi sila gitawag nga panagsabot ba before to niya gibuhat. Pero sa ato alang pagtan-aw maigsoon mga higala, di gid to siya angay buhaton. Kiningon ang pulong sa Ginoo mga igsoon mga higala nga flee from fornication. Fornication means kanang usa ka laki o usa ka babayi nagbuhat sila sa usa ka butang nga angay rang buhaton sa minyo nya di pa sila kasado. Mao na siya atubangan sa Ginoo, dili ka na maayo. Mao na nga ang usa ka matawag ang usa ka pamilya nga pamilya atubangan sa Ginoo kung silang duha gikasal. Mao na nga sa karon pun nga panghitabo giawha gid nato ang tanan no nga iampo nato ang mga tawo nga ilabi na nga wala pa gid sila'y relasyon diha sa Ginoo. Kay kini silang mga tawhana kung wala sila'y relasyon sa Ginoo, wala sila'y Kristo silang kasing-kasing, wala sila gikahadlukan. No? Kay ang usa ka tawo manggod kung walay kahadlok sa Ginoo, kaya niya buhaton ang tanan kung unsay nasud sa iyang hunahuna. So mo na ang mga tao karon nagkinahanglan gyud sa Ginoo. Mo na kini atong buluhaton, kini ato ang gibuhat karon usa ni kapamaagi sa grasya ug kaluoy sa Ginoo nga atong maparimain sa mga katawhan nga makakita ani nga video nga kinahanglan gyud sila makabaton og relasyon sa Ginoo. Unsaon man para makabaton tag relasyon diha sa Ginoo, atong dawaton si Kristo diri sa atong kasing-kasing, atong tuhuan ang iyang gibuhat ito sa cross sa Kalbaryo, kay way laing manluluwa si Kristo lamang. Siya mo'y nagbayad sa sala, siya nagpakamatay dito sa cross, siya gilubong og sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mo na mga igsoon mga higala, dawata si Kristo, tuhui si Kristo, saligi si Kristo, isip imong Ginoo og personal nimo nga manluluwas para ikaw makasigurado na pod sa imong gitawag nga padulnganan kung ikaw kuhaon na sa Ginoo. Salamat igsoon, ayaw jud kalimot nga kinahanglan ang atong pamilya nahisentro si Kristo. Kay kung naa si Kristo sa pamilya, masadya ang balay. Salamat.
maayong buntag kanatong tanan.